Kanang ikaw ras balay ba nga big chill kay no ang mga bana mga asawa. So mao ni reality o expectation. So, luto ko og sudan. Mo og empanada, banana cake. Oh, naon na to, mo man ba? Ingaw ko. Oy, kay Koresa, so maglingaw-lingaw na lang ko. Mo ang empanada. Mo ni sa pagi mo. Ang iyong kala dapat kanang dili init kayo. Lay gasol ni. Okay. What's up na papagnaw? Ita oil. Then kalayo. Onions, ground pork, ready ko lang. Utang ang carrots, ang patatas, kay tuyo, tani sinigang nga sabaw. Joke lang. Raisins, sugar, at cheese. There you go. Then ano siya? Ang problema sunod kay ang paghugas sa mo kapoy. Third loto, imunanda hugas ko para mag-prepare. Hugang tagon niya sa tomates. Siyempre, nga natag sinigang mix para dali sa amok. Bukal na ito itong shrimp. Yaw kayo na itong maayo. Di bitaw. Kaya may tangkong. Sabi, tangkong lang. Tangkong lang sa kakaroon. Basta gulay. Healthy. Ikaw, down. May hapon, down. Tapos akong sinigang. Nangani, untam kaon sa tanong. Tagig luto. Nah, kani kan si balhibo kay dali-dali man. Lah, dagyan ni bungot to. Kira na dami kaya kani. Lami. Bob. Lami. Agay, magtingog ko magkaon. Wala. Ano ko kaon? Panada crust. Okay, so ang kinanglan na to butter, baking powder, sugar, salt. Yay! Oh yeah! Milk with vinegar, yogurt, rock. Tada! Ano siyang crust sa empanada. Nga siya so huwag siya iya ha. Perfect job. Dough. Filling. Empanada nga kuan. Uling pen flour. Mo yung kinahanglan. Empanada. Yummy! Sobrang adoto ni buhatan dyan yung pitokon. Apoy. Sobrang ado. Pito. Sugar. Chakoy. Sige pa tayo ni. One more time. Banana cake. May kapoy. So, ito na yung panadas. Next, banana cake. Yung mga sobrang saging ba kay freeze. Freeze na ninyo para may mo siyang banana cake. Okay mo. Board ko no.
Ay, daw, ay. Kura good isa. Ako lang ka nagtrabaho. Ako. Ganyan, sugar. Para! Ik. Ayan, nasa pajamas. Oh. Ugaw. Di bitaw. That's it. That's it. Done. Let's see. Gawa na to. Each. So, hit na muli. Ay, hindi ko mo. Bakit?